Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na sab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Okay, etong ipadayon ang atong gihisgutan, no? May labot na sa kinibang politika nga maayo o good politics. Kagahapon nato man tong natunan nga ang politika dili lunlon dautan nga atong makita. Kung ano nga ato ning gihisgutan, kay ang uban nato mga igsuon o gani doon na may usa ka tinuhuan nga dili mo appeal sa kanabang politika. Ang ilang mga sakop gibawalan o gidid-an sa pagkandidato, paghupot og katungdanan, paghupot og rindas pangagamhanan nga tawhanon, tungod kay mahadlok, no, mahugawan diha sa kanang kahugaw sa politika. Atong nahisgutan kagahapon nga ang atong tinuhuang Katoliko, ang panglantaw mahitungod ni ining politika, adunay duha ka panglantaw. Una, panglantaw nga tinuod nga dunay gyoy politika nga dili maayo. Ug ato nang hisgutan pod karon. Apan dili tanang politika dili maayo. Kay ngano man, kadtong gihimo lagi natong example kagahapon nga doon na gani nahimong santos o naila nga usa ka santos nga usa ka politiko. Kadto si Emperador Henry sa Alemanya niadto nga kadto galing naila sa mga pulong kay siya may namulong ani ako maning balik-balikon. Temporal power was given by God for the good of the people. Ang temporaryong gahom gihatag sa Dios o gitugan niya na sa tao para kaserbisyuhan o para sa kaayuhan sa katawhan. So mahimo kang usa ka presidente o mahimo kang usa ka gobernador o mayor nga makaalagad gyud ka sa katawhan nga ang imong pagtuo sa Dios na ara gihapon dili mawala. Kay dili man conflict. Aduna may kanabang mutual nga paghatag og bili may tungod sa pagtulunan sa Dios o dire sa kalibutan kanang temporal nga kahibalo na to. Kay alang-alang, no, mo kun ang pangagamhanang tawhanon, kung mudumala ka o gobyerno nga tawhanon, nga kung ang imong tumong kaayuhan sa katawhan, dayon moingon ka nga adili na parehas ang tumong sa kanapong Diyos nun o espirituhanon nga panggobyerno, adili kay kung ang imong tumong pagserbisyo sa katawhan, sa to pa sa kaayuhan sa katawhan,
alang-alang og kanang sa gitudlo sa simbahan dili ingon ana, no? Maayo gihapon. So kung mutakdo ang imong tinuod nga tumong, kung maghupot kag katungdanan, mutakdo gyud na sa kaayuhan nga gusto pod sa Dios nga atong ihatag sa katawhan. Kaya alang-alang og ang kagustuhan sa Dios dili maayo. Ang Dios mo ituburan sa kaayo. So kung ang tinguha sa usa ka tawo nga muhupot og pangatundanang politikanhon, gana bang katungdanang temporal mo man na? Katungdanang politikanhon mao nang katungdanang temporal. Di ba? O gitugot na sa Dios sa tao para mutabang. Sa tinguha pod nga kana bang Kristohanong katilingban nga mo ang simbahan nga mao kanang makahatag gyud og kaayuhan sa katawhan. No, ang sa simbahan lang giklaro gyud nga kanang kinabuhing kalagnon o kanang kinabuhing temporal diri sa yuta, matagaan yun nagkaayuhan. Mahimsog ang kinabuhing kalagnon sa tao o ang kinabuhing temporal nga niya patad diri sa kalibutan. Mao na gilantaw sa simbahan. Ang usa ka maayong mahimong politiko pod o mahimong mohupot og temporal nga pangatungdanan, mayor, gobernador, presidente, ingon ana pod kinahanglan ang lantahon. Di ba? Sumaw na nga ang pagtuong Katoliko dili gyud supak anang politika nga good, maayo. Dili lunlon kung ingon gay tag politika lunlon daotan gyud. Okay na man gyud poy mga nahimog yung namuno nga maayo. Mao manggali ang atong simbahan nag-awhag gyud nato nga kita mga Kristohanon nga nag-amping gyud sa atong pagtuo, mas maayo gani nga kita mo mangunay gyud og apil dia sa politika nga naman. Kay kung ang muapil dia sa politika kadtong mga tao, mga igsuon nato nga walay panglantaw sa duha ka kinabuhi, kanabang kinabuhing kalagnon o kinabuhing maayo nga kuan kanang temporal diri sa yuta. Kung ang maong gusto mo hupot og katungdanan, kana rang ang gilantaw ang iyarang kaugalingon, ang iyarang kaugalingong dignidad nga gusto siya mahimong hawod. Kung kana may pasagda nato mo mahupot og katungdanan, unsa may kaayuhan nga mahatag sa tao ana nga ang iya ramang kaugalingon mo gilantaw. So gani kung atong hunaon pag-ayo ang usa ka matuod nga Kristiyano, kung wala lay balaod nga makababag sa paghimo niya, no? Angay gali siya nga magunahuna gyud nga muhupot gyud sa katungdanan. No? Nga naman kung maayo kang Kristiyano, maayo gyud nga muhupot kag katungdanan. Nga naman kay ang imong pagdumala diha sa panggobyerno imo mang iapil ang kuan kanang paggiya sa Dios. Kay sa atong nakita ron nganong dili maayo ang atong katilingban tungod kay daghan manggong mga politiko nakahupot og mga pangatungdanan pero dili nila iapil ng kana bang kinabuhing balaan o kana bang maayo ang ilang pagdumala. Dili sila magmain kung maayo ba ang ilang pagdumala. Basta lang makuha lang nila ang ilang gusto. O, di ba? So, mao na. Nya karon katong gihisgutan ako kagahapon nga bantay ta kay dunay mga politiko dili noon tanan nga nakita nato ni nga naagihapon ni karon nga ang ilang pagdagan nga gusto sila makahupot og pangatungdanan, ang ila ragyong gilantaw, ang ila ragyong interes nga makadaog sila og unsa pa ilang gusto makuha kung makahupot na sila sa maong katungdanan. Dili na sila ba maghuna-huna sa uban. Hindi na maguna o maghuna-huna man ang katura pong mga kauban nila, itong kauban nila sa partido. Inana.
mao na nga ang ilang siguroon ang ila ra gyud. And then usa sa mga pamaagi nga ilang gihimo kanang gitawag lagi natog dirty tactics. Dirty tactics. Unsa man ang dirty tactics? Example kanang panglimbong. Panglimbong diha kung pwede ka makalimbong o ang sistema sa eleksyon pwede ka makalimbong, himuo na sa maong politiko. Muna usa dirty tactics kanang panglimbong. Then napag dirty tactics nga muhimo og dili maayo. Muhimo og dili maayo nga dili niya ipakita sa katawhan iyan ang itapig. Pananglit. Pananglit. Usa ka higayon ana, usa ka rally ba for example, magrally. Dayon dunay suguon nga ila ra pong tao pero mutapig. Nga mamusil kunuhay. Pero dili ra po degon. Inana, for example, mamusil kunuhay. Dayon, siyempre, mahugyaw man na. Murag masamo kay, uy, namusil. Unsa man day posible mahuna-huna sa mga tao? Wa na. Ang naghimo ani ang kontra gyud. Ana man dayon. Usa pa may laing pasanginlan, di ang kontra. Pero ang tinuod di ay, sila-sila ra po'y gagama. Murabag drama ba? Sila-sila ra po'y gagama, aron pasanginlan ng pikas. Di ba? Pero dili po noon ingon ana ra kay namang gyud po'y tinuod. Namang gyud po'y sitwasyon nga tinuod gyud nga ang kontra sa politika mo gigahimo. Pero naapoy ingon ana nga sitwasyon dirty tactics. Nga muhimo og dili maayo nga sila kunoy gibintahaan kunohay pero actually ila ra pong gama para pasanginlan ang kaatbang. Dirty tactics na dili na siya maayo nga pamulitika. Di ba? Kay ang imong gilantaw ana, ang imo ramang interest, ang imo ramang kadaugan. Nya maayo nimo nga pasanginlan o dili mao. Kana bang maghatag ka og informasyon sa katawhan nga dili tinuod? Kanang gitawag false information kay ang mahuna-huna dayon sa tao siyempre ang kontra gyoy gahimo ani. Nakaron ang imong relasyon sa imong kaugalingon ug sa imong isigkatawo sa imong kaatbang dili maayo labaw sa tanan sa Dios. Kay dili gyud gusto ang Dios anang dirty tactics sa politika. Di ba? So mao na nga na ako kung naagali mga hitabuan na nga pusil o unsa diha kitang mga tao po dili ta basta mutuo po dayon. No, di ta basta mutuo kay ang maong dili maayo nga hitabo posible man na mahimo sa duha. Kanang gaatbang posible na mahimo sa katug yung garali nga drama ra para pasangilan ng pikas, posible po nga mahimo gyud na sa kaatbang. Nakaron, unsao man nato pagsiguro nga sakto ang atong mga pangagpas na sa atong sistema sa pamalaod, doon na may kanang gitawag og due process of law. Di ba? Sa atong nahibawan, dili mangbawal dili manggali na maayo ng mukunbik kag usa ka tawo nga dili ipaagi og kanang due process, korte. Di ba? Sa atong balaod nga korte ray makaingon, makakonbikto og tao nga moingon at sad-an gyud na. Di ba? Korte ra. Kay kung pangagpas ra, posible man ng insakto, posible pong dili basta pangagpas. Ingon na naman yun ang pangagpas. Kanang pagduda. Ang pagduda duha ra gyud paingnan ana, either tinuod imong pagduda, dili ay umahimo pong dili tinuod kay pagduda man. Ang tinuod kanang gitawag og factual o kanang gitawag og sitawa termino ana, objective. Objective. Unsa man ito na pag-eksplikar. Okay, ato sang ihisgutan ning duha, no? Kana bang mangwinta ba ta ba og gusto? Ingon ani. Duha ra ka butang ang dapat natong bantayan. Unsao nato pagsiguro nga insakto gyud ka sa imong pangagpas. Dili na pangagpas gali kung nakasigurado gyud ka. Duha ra na
objective o subjective. Kanang subjective mo nang pangagpas lang. Para sana laging matumba nang usa ka puste, dayon mo bana-bana lang kag unsay sukod anang puste. Kanang imong pagbana-bana, mahimong matunong, mahimo pong dili. Kay bana-bana raman, mo na gitawag og subjective. Subjective. Na, unsao man imong masiguro gyud ang imong paghatag og sukod anang puste. Nga insakto gyud nga di gyud ka masayop. Nga dili lang pangagpas. Di magkuha kag tip measure o magkuha kag sukdanan imong yung sukdo ng puste. Pag sukod mo sa poste, na sigurado gyud. Kana pong muhukom tag kinsa gyud nagbuhat og dili mao sa duha ka side o sa duha ka partido nga nagatbang sa politika. Kung pananglit, nagrally ang usa kining Party 1, ibutan na to no. Partido 1, Partido 2. Ang nagrally Partido 1. Then karon doon nagubot kay doon ay nagpabuto. Doon ay namusil. Wara mo po yung naigo. Dayon, maingon din ka, awa na ilaing gahimo. Ang pikas yun, kaatbang yun. Pero wa kay nakakita, pangagpas ra nimo kay naaman siya kaatbang sa politika. Nakaroon, sigurado ka nga ang imong pangagpas husto? Nga subjective ba na? Kaya kanang pangagpas lagi, either tinuod o dili. Duha ra man yun na. Di ba? Pero sa ragod anang kahinumdum dyan ko, tinuod yun. Diya sa atong balay mismo. Mawad-an kagbutang, for example, nawala imong yabi. Or ang imo bang, unsa ba na imo bang, imong notebook, o unsa imong butang, nawala. Dayon, di nimo makitaan, naaman tay kinaiya usahay nga mamasangil ta. Unya, baw ra ba, nagunahon na ta nga, katugid siya, may nagkuha, katugid siya, pero pangagpas ra, kay wag ta kakita. Baw nakitaan ra di ay. Di ba? Pag inig makitaan nimo, makaingon din kag, ay, nasayop na ko sa akong pangagpas. So, ingon na, basta pangagpas gali, posible matinuod, posible pong dili. Sa mao na nga, kanang pangagpas, dili unta na to na saligan. Kay ang maong pagpamusil, posible mang mahimo sa kaatbang, posible pong mahimo rapod sa hingtungdan. Aron, pasangin lang ang pikas. Mao na nga, kung pangagpas gali, dili gyud ta mo ingon nga tinuod na gyud na, no? Gawas kung nakakita gyud ka. Dili na gyud na pangagpas. Pero galig, pangagpas gani, ayaw sa dili sa tamo musulti. Kay kanang duha, pwede na mahimo sa pikas-pikas. Okay, doon naman lagi ka nang gitawag na tug dirty tactics. Nakaroon kung doon naman nang hitabo nga rally nga mga ingon ana, now, ang atong baruganan, dili gyud ko moingon nga ang atong pangagpas, dili tinuod, dili po ko moingong tinuod. Dili sa ta maghukom. Mo nga naman, kay ang paghukom kailangan faktual. Di ba kanang huwis diha sa korte? Nganong dili man na siya mo judge diretso? Di ba? Sila pa, dalion na gunang kaso, God? Dalion na gunang kaso? Kapoy kay sige balik-balik, gasto lang, luoy kay ng mga tao diyang magbalik-balik. Anong dugayon pa magyun na sa huwis? Unsa may rason ana sa huwis? Alang-alang og magpataka og hukom ng huwis. Manubag po just Ginoo na. Mauna nga, iya ginang paminaw ng pikas-pikas magdebate diha ng mga abogado, di ba? Kung kinsa gyud nagsultis tinuod. Gani dili pa manggaling gyud ta ka expect gyud 100% nga kanang hukom sa atong tawhanon nga korte nga tinuod gyud kay limitado ra man tawo ng tao gud ang huwis. Gawas og Ginoo sigurado gid, pero gari nang hukmanan gali nga tawhanon bisan pag madugay pa ng kaso diha posible pa gali nang masipyat. Ngano man kay ang huwis nga tawhanon posibleng masayop kay dili man Dios. Labi nagmaayo kay ng abogado das pikas bisan galig sad-an unta tong grupo ha. Unya kay mahiyo man kay abogado nya di man kayo mahiyo tong pikas, mahimo pagaling ang
tinuod yun untang sadaan mo daog. Kay ini kumbate diya sa korte, mas may man pagkapresentar tong maayo kay abogado. Ngina na mo nang, pero ang huwis, as much as possible, maningkamot yun siya, taman siya iyang mahimo. Nga, ang iyang yung paghukom sakto, nga di gid siya masipyat. Pero, dili pagali na garantiya, basta hukman ang tawanon. Di ba? Manggali nga, napatay lower court, higher court, napatay Supreme Court gani, kay, di pata kasigurado atong lower court, ang atong final, kana amang Supreme Court, di ba? O, ingon na. So, bisad pagali atong Supreme Court, basta tawhanon nga korte, dili pagali gyud ta kakuana na, di ba? Gawas og Dios na. Kay moingon kay tag Dios, dili na gyud ta magduda na. Di ba? So ingon ana nga kitang mga maminaw galig mga balita. Then ug dunay mga himuon pikas-pikas, dili gyud ta motuo dayon diretso kay masipyat biya ta ana. Basta ako ingon na niya akong baruganan pananglit na aman to'y balita nga nadungog na to, di lang na to hisgutan, no? Nga mauna. Then magtuda dayon ta, ingon na. Basta ako, kung doon naman gali nga hitabo nga ingon na, dili ko mo ingon nga tinuod, di po ko mo ingog dili tinuod. Kay sa ako na laging giingon, ang pangagpas, posibleng tinuod, posible pong dili. Pero, og nakakita yung ka, nagyog ka ebidensya, amo, ipakita ni mo pasakag yung kang kaso. Ano man? Kay, kita ko ka. Di ba? Kita ko ka. Mo gali na usa sa kana yung bantayan na to, nga makasigurado kita, kay ang usa ka partido, for example, pananglit maghimo og dirty tactics, mailhan man nimo na usa sa ilhanan ana, dili nang pasakag kaso. O, di ba? Gawas og mahadlok lang pasakag kaso kay di sila kasalig sa kanang korte. O, inana. Pero usa sa ilhanan ana nga dili tinuod kung dili mo pasakag kaso. O, inana. Aron lang ang tumong lang gyud para lang gyud mahugaw ang hunahuna sa mga tao. Nga aron pasangilan ang kontra. Dahil naapoy laing rason nga dili mo pasakag kaso, kay mahadlok. Kana naapoy rason kay dili sila kasalig sa korte. For example, ana. Pero kung kasaligan ng atong korte, hindi ko ta masalig sa itong korte, huwag maayo ng nagdumala o gisay yung nana, mupasakag kita, kay mo man yun ay proseso na to, no? Pag siguro. Kay dili lagi maayo nga muhukom ta, nga dili ipaagi og due process. Ang korte man yun na, bisan masimbahan gani og gobyerno, naman yung korte. O, di ba? Bisan nakay makitang pare diha nga gahimog dili mao moadto manggalitas tong obispo. O ato man ang isumbong ang insakto gyud ana, no? Isumbong then ang obispo kay balon na pod unsay buhaton. Usayon pa manggali na dili manggali na mutuo din ang obispo. Paminahon pa manggali nang paistoryahon pa manggali nang imong akusar nga pare. Kamong duha paminahon ingon ana, dili din ta basta mutuo. Now kining atong tulo manong lamdag sa kaytas-an, no? Dili ta mo kuan ha, wa jud tay partido diri nga gilabanan, no? Ang atong tumong ani nga mag-usa unta gani. Wa gyud kumbate, wa gyud away, no? Atong huna-hunaon mga tinahod nga tigpaminaw nga unsa ning maayo gyud nga pamulitika. Now, pila na lang ka minutos pero ato ning ipadayon, no? Ugma, no? Kung di na to ni matibawas. Ang usa gyud sa maayo nga pamulitika kanang politiko nga nahigugma dili lang gani sa iyang kaugalingon o sa iyang kauban sa partido o kung partido ako gani kung ako lang dili na ko anang partido kung ako lang, no? Dili na ko ana. So ang maayo nga politiko gyud kung atong dili nato ipadaplin ang atong pagtuo, kung dili nato ipadaplin ang atong pagtuo, well, amigo nato tanan, dili nato gali isipong kontra ang atong kaatbang. Sa tinud-anay lang, no, kung ato yung kanabang ipasulod ang Ginoo sa atong kaugalingon, no?
Itong ipasulod sa atong Ginoo sa atong kaugalingon ba? Nga naman, kay ang Ginoo, nahigugma sa tanan, dili lang kay sa usa. Bisan pa sa atong kaatbang, nahigugma ang Ginoo, ana. Oh? Timan ilang god, diya sa Ezekiel ba to, Jeremias, 33:11 nga, ang Ginoo, dili malipay sa kamatayon sa usa ka makasasala. Malipay siya nga unta kanang makasasala sa dili pa mamatay mabutan. Imagine. Nga bisan ang Ginoo nahigugma sa mga makasasala. Mumanggali nga ang atong simbahan ron, musupak anang death penalty sa tao tungod kay gusto sa simbahan nga kanang makasasala nga dias prisuhan nga sa dili pa unta mamatay mabag-o nga malangit katagaan jug taas nga panahon. Bisan pag unsa kadako sa iyang salang nahimo nga tagaan yun sa higayon nga unta makahinulsol mo nang ang simbahan ni supak og death penalty sa tao. Pero ang simbahan dili supak anang death penalty nga iya sa Dios kanang kabubuton sa Dios nga naman kay kung ang Dios nagali mo pakanaog og death penalty dili gyud ta kasupak kay ingon ani man gyud ang prinsipal. Ang Dios tag-iyas kinabuhi. Unya ang tag-iyas kinabuhi mao ra po'y makakutlo sa kinabuhi, makakuha sa kinabuhi. Sa to pa ang rightful nga makahunos gyud sa kinabuhi sa tao ang Dios ra. Ang tao dili mo bitaw diha sa balaod, thou shall not kill. Kay kitang mga tao wa man gitay katungod mo hunos kinabuhi. Kay dili man kita may tag-iyas kinabuhi. Mo na nga sa napulo kasugo moral law bawal gyud ang pagpatay. Bawal gyud ang pagpatay. Pero ang Dios pwede siya kay siya may tag-iyas kinabuhi. Kita thou shall not kill. Pero ang Dios pwede na niya mahimo. Pero kung wingon ka nga ngano man lagi veritas diha sa daang kasabutan ang katawhan sa Dios nakigpatay man lagi atong ilang mga kontra. Well, sa daang kasabutan god ang Dios gahulagway pud siya og silot niya iyang gamiton iyang katawhan. Wingon ana, mo nang dunay patay pero dili to kabubuton nas tao basta ang Dios na may magsugo nila. Inana, basta ang Dios na may magsugo. Pero dili magsugo ang Dios nila kabubuton na nas tao. Niya sa bagong kasabutan god gipahimug-atan man gunang balaod si gugma. Mao na nga ang death penalty ron sa concept sa simbahan gipapa sa Dios mao nang nisupak sa anang death penalty sa tao. Nga unya na sa adlaw sa pagkukom na nindot pa unta tiwason nato ni no kay unsay gyud tinuod nga politiko ba? Unsay gyud maayo nga pamulitika nga dapat natong ipatunhay. Wa naman tay igong panahon. Okay, so sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang alagad ninyo sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, hangtod ug maapuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.